So, guys, pupunta tayo dyan, guys. Oh, yan, yan. Yan. Puntahan natin yan. Punta tayo dyan. Tumabok muna tayo dyan. Oh, tumabok muna tayo sa sulog. Sulog kayo. Tumabok muna tayo dyan. Hanap na tayo ng daan. Mag-hi guys muna tayo sa mga guys dito. Hi guys! Hi! Hello. Ang kamu agi? Hatagi? Naman diri oh. Daghan ng nagkuan diri guys oh. Yan, may mga cottage. Yan, yan guys. May yung iba guys umuwi na guys. So tala. Tala Marian. Saksak sinagol ni. Laka. Ginsa ko na. May masayang tabukon mar. Dili na pagkalya. Dalon na eh. Nasa dili. Lah dapat si Richie nagdala ani kay taas. Tagi dong. Makuha ni dong ay. Malipat. Ito taagi na lang oh. Ito kay. Yun si Richie guys, Ay, ang masulog. videographer, pag-editor at the same time. Ito na Man, lang oh. tala. So dito. Hi ma'am, si ma'am. Relax kay si ma'am. Kaya diri oy kadas na. Oh, the ambience, charot. Makaawala sa sukre. Kani po ako ang Paris mo, nakadaog og 1 million ganiha. Sorte ka inig, shopping pa dayon. Ala na dito tagi yung babaw. Sarap tagi lang ba mo pa. Ayan, maraming nagpipicture dito guys. Ayan, maraming nagpipiknik. Oh, meron din yun dun sa baba. Sa ubos guys. Oh. Ayan. Ito sila itulay guys. Gisod tag-agya na ilang tulay guys. Tuon gid na to ngita tagway. Holding hands si Inday ug Dudong. Sana all. Ay sana all na lang man gid. Ay sana all. Makasuya ka ayud sila. Ari. Agi ka pa all na lang man gid eh. Sana all na lang gid ko nilang duha. Sana all na lang gid ko. Sama na lang. Hamantaan eh. So, ang aking mga kauban guys, oh. Nagtabok-tabok na sila. Yan. Nagtabok-tabok na ang mga guys. Kay bag Marian. Murag sulog man diha dong. Mas dito ay, murag daghang bato dito ay. Oh, kato dito mo daghan. Kana kay limaw man mar lalom jud na. Pubuon. Kay kada lalom man jud na. Yan, naghahanap kami ng daan. Naghahanap kami ng hindi sulubas, guys. May nakikita na naman tayong kuan dito, oy, kanang nag-iinlaban, oy, nakakainggit, oy. Ay, nako naman talaga. Ayun, may nagsushooting. May nagtitiging pictures. Ayun, nagpupusing-pusing. Tapos sa ibabaw, may naglangoy-langoy. Tapos may naglabing-labing, oh. Sana all si Inday, si Dudo. Ay, may nag-holding hands na naman dito. Ay, nakakainggit talaga, uy. Nakakainggit talaga ng ulang Paris, uy.
Untay babiyaan ng isa oy. Sige katagtabi, di kita katabok diri ron. Dito ko ni Luigi. Kay kabalo. Dito kong Louie. Diha mo, hawak-hawak ka mo imo. Hawak-hawak ka mo. Kaming Luigi, magpalayo lang ni may Paris. Kung mabasa ni ron guys, wag itay swerte ani guys. Okay ra ko. Bahalang basa, maligo ko. Na ito magtuhod eh. Nag-short niya itong igtuhod guys. So maghihirap tayo sa pagtabok dito guys. Mahirapan talaga tayo guys. Ayaw ay okay lang ni ay. Tiglom yun ni ron, way swerte ron. Mahimo yun yung way ipon ron. Ay, okay na Mar, dili lagi ko. Maligo man ko. Nara, oh, maligo man ko. Hi guys. Say hi to my vlog. Nakakaingit talaga tong dalawa to ay. Naghahawak-hawak kamay ay. Huy, huwag kayong magpainggit-inggit ba? Na, otro, bibiyak ka. May pa si Louie. O, layo na giabtan. Oh, sulog, dili ay tinuod. Oh, ayan, nakahirapan na sila guys. Nakahirap-hirap na ang mga magtiayon. Ailan dyan ko itoklod kay Kiat na gining dagway ba? Mo bitaw ni ron Ay kabalaka guys, meron namang kawayan na nakaharang. Kapag naanod tayo, ang kawayan na ang mag-ano sa atin. Ang kawayan na ang kanang mag-ano ba? Yan na ha. Ganyan tayo. Bahala na. Basa talaga ako guys. Ay, nabasa talaga. Goy, Ginoo. Di mo tabang. Nabasa talaga. No. Oh, nabasa talaga tayo. Oh, nabasa. Hoy! Nasa ba ni? Ay, ang duha ka buhok pero naglilisod-lisod pa man. Sa man ni? Guys, umuanhin mo diri guys. Kinahanglan na agi may Paris kay maglisod yung tabok. Di mo katabok kung dili mo ka ng kuan. Kung huyang mo. Oh, successful. Abot. Katawa pa. Bye-bye ta guys. Kaya to sa ikat.